Nagpadayon karon ang pagtunol og cash assistance sa City Social Welfare and Development Office ken CSWDO Davao City ngadto sa mga overseas Filipino worker kon OFW families. Nagsugod kini gikan sa milabing bulan sa Marso hangtod sa kasamtangan aron maaksyonan ang mga panginahanglan sa mga Davaoenyong OFW families. Gitabangan sa City Government of Davao pinaagi sa panguna sa City Social Welfare and Development Office ken CSWDO nga nagsugod alas 8 hangtod alas 5 sa hapon karong adlong Miyerkules, Abril 15 tuig 2026 ang pipila ka mga pamilya sa overseas Filipino worker ken OFW. Managlahing tabang ang nadawatan sa matag pamilya sama sa psychosocial first aid, food assistance, ingon man financial assistance. Alayon ni ini, una na nga gipasalig ni Harvey James Lantise, acting head sa City Information Office sa Dakbayan, nga nagpabilin kanunay ang monitoring alang sa mga pamilya sa OFW. Karong adlaw, Abril 15 tuig 2026, naabtan sa DXDC team ang pipila ka mga OFW families nga miadto mismo sa opisina sa CSWDO alang sa pagdawat sa mga hinabang gikan alas 9 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon. Usa sa nakadawat sa cash assistance mao si John Albert Melendez, 19 anyos, taga Matina-Pangi, Davao City. Diin sayo sa buntag ni adto sa opisina sa CSWDO kauban ang iyang amahan alang sa pagkuha sa cash assistance. My mother is an OFW from Kuwait po. Like na siya dire sa Kuwait for almost a year. So akong concern man gud sa iyaha kay kanang siya. Wala pud siya padala good ma'am for about 2 months. Kay giingon niya sa ako na malak nagkalisod man gud sa dire sa gawas. Hindi sa ako makapadala. Naglisod akong mother, then what happened is na ay giingon ang government na ay ayuda para sa mga OFW. Matod ni AJ, usa ang iyang inahan nga nakasinati sa kagubot sa Kuwait ug tungod ni ini wala makapadala sulod sa duha ka bulan. Alang kaniya, isip adunay medikal nga panginahanglan, dakong tabang ang cash assistance alang sa pagpalit sa iyang kikinahanglan. Ako lang maingon sa government na salamat kaayo sa atong mayor, si Mayor Baste, sa iyang paghatag sa mga tao og pamaagi na matagaan og mga cash assistance, especially kay lisod mo po ng kinabuhi, mahal ng gasolina. Ma-relate lang na ako na especially ang life ko man lisod yun kaayo. Then sa akong mother, salamat kayo sa sa ako, pag-support sa ako pag-eskwela. Kabo na naamang good ko'y ginabati salamat pod na ngita kag pamaagi pod maskin ma-refer na lang nimo madili masayang ang imong gipaghirapan. At least ang government nagapangayag pangaagi na mahatagan ko cash assistance. Samtang nakadawat sab sa 5K cash assistance si Nanay Florida, 76 years old nga adunay anak abroad, apan gibutyag nga apektado sab sa maong kagubot. Matod sa mga benepisyaryo, ikaduha na kining higayon nga nakadawat sila sa susamang tabang gikan sa CSWDO. Una niini ang food assistance, ikaduha ang cash assistance. Karong adlaw, dulan usa ka gatos ka pamilya ang nahatagan sa maong payout. Wala pay labot niini ang una nang natunulan gikan sa bulan sa Marso. Bisan pa man dili sab mawala ang kabalaka sa maong pamilya, apan malaumon sila nga maabot ang higayon nga mobalik sa normal ang kahimtang sa ilang pamilya anaa gawas sa nasod. Gikan dere sa CSWDO Office Davao City, kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyo Man, Gretchen Igot, Tatak, Aramen.